Pagkamatay ni Magellan, si Humabon nagpista. Giimbitar niya ang mismong mga tao nga nagbunyag kanila, ang mga Espanyol mismo. Puwerteng lingawa sa mga Espanyol, wala sila kahibalo nga ang pagkaon nahilo na. Kaluhaan og 7 ka Espanyol ang namatay, apil si Duarte, Barbosa ug Juan Serrao. Si Pigafetta wala mitambong, tungod kay siya samaran pa sa Mactan. Unsa ang hinungdan? Pagkuha sa gahom, pagpanimalo. Imagina, imagina, ang mga tao nga nakaangkon og bunyag, nga nag-angkon nga Kristohanon na sila. Gihiloan ra gihapon ang ilang mga magtutudlo nga numan, kay dili mapugos ang pagkakabig, dili kini Cerro Milang. Kinahanglan na kamot, kinahanglan tinuod, mauna ang leksyon. Si Enrique of Malacca ang interpreter sa mga Espanyol na wagtang sa mga talaan. Si Pigafetta misulat, we could not find him. We could not find him. Kaay ubang spin-off nga nag-ingon, si Enrique kuno ang naghilo. Walay primary source nga nagpatunay ana, speculation ra na. Ug ayaw sab isulti nga si Magellan ang nisirkumnabigat sa kalibutan, kutob ra siya sa Mactan. Siya wala nakauli, human sa masaker, gisunog ang barkong Concepcion. Mitugpas sila sa Bohol ug Palawan, unya midiretso sa Molucas. Walay permanenteng Spanish presence sa Sugbo, walay padayon nga conversion campaign, napabili ng lokal nga sistema upang gobyerno. Kini dilibito, kini nakarecord, ug kung basahon nimo tarong si Pigafetta, makita nimo ang kolonisasyon wala nagsugod dinhi, napugngan kini. Ang kasaysayan sa Sugbo ug Mactan, dili sinugdanan sa pagdadaog sa Espanya.